Hello mga ka-churba! So karon na nito sa taxi as you can see, and mulag tayo mi karong adlaw mo to dahil may TRINOMA. Dito sa TRINOMA guys, na dito ang ABS-CBN Studio. Uban guys kay sila ate. Hi! Bakit ish? Ano yun? Wow eh! Carol! Hi! Pakit nga, pakit ka. Hi ka! Bugoy kayo. Bugoy ko. Tapos si Kuya. Tapos sa TRINOMA naman siya sa Quezon City. So mo to na sa Quezon City, di ba na vlog na din na ako ni siya katong na-meet na akong mga kasing na tumigikan, di ba? So mobalik na sad mi dadto kay trip na sad na. So magsugod na. So nanata sa TRINOMA and wala pa mi kabalo kung asa gyud mi exactly nga moadto, pero magsuroy-suroy ramen mi kay kaning TRINOMA gabi kay siya kadako nga mall. Ganina day sa taxi guys kanang dugay kay mi na abot dani sa mall, no, kay gituyok-tuyok mi sa taxi og sadyang traffic og nag-ulan pod. So grabe na murag isa ka oras og kapin mi ni abot ay nagbiyahe and wala ko kabalo. Nakatulog lang ko sa tanang kalibutan. Basta mga babae, so diretso mo na matog CR, no, kaya retouch. So update na tamo kung asa mo adto. So naday mi dani magkaon sa classic savory. Gahulat ra mi sa mga gina-order karon. Tada! Hi! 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 Wala siya kagwan talaga. Wala siya una. Wala paniod nito. Wala paniod to si Carl. Creamy mash. May 6 po siya ngayon.
So, niabot na mong order. Ang ako na yung order guys kay chicken and fish fillet. Grabe kay si Karon. Grabe. No, banat kiwi ka ang diri na udto. A few moments later. Itabok na ni karon sa SM North. Dato ang TRINOMA og nara dali ang SM North. Ano lang? TRINOMA og nara ang SM North. Nitabok rame para dato na sabi maglaglag tsada kaayo ang ilang lighting pakita ka mo. Tilap. Naging mga tao na palefal, no? Tilap. Nakay peso. Peso. Carol. So, nanandun mi sa sulod sa ano guys, sa SM North EDSA. Og wala sad mi kabalo. Hi guys! Welcome back to my channel. Charot lang. Uy, dagon kig to, dumaulaw yaw vlog sa public, pero sige lang, carry bell. Welcome back to my channel. Charot. Subscribe my And hit the choo-choo. Wala pa rin may kablo kung unsa mong buhaton dani, pero sige lang, balag dagan tao, mag-vlog yapon ta, no? Anad naman ta, pagkakitagnaong, basta dagan kaayo lights sa gawas, nakapag-picture-picture na may ato. And, Hi guys! And, Welcome back to my channel. balik ko, murabang na yung channel. And guys, update na mo, if manguli na may kay, or unsa ba? Kaya kapoy na jud me. Kapoy kay, dako day kayong SM North og ang TRINOMA. Lagi. So, So, tapos na lang yung Maleficent, Ay, tsada hindi lagi pa tayo dan. nanunood. welcome to Max. So, dako ka ilang kuan, ilang tinatawag nga sini. Max. IMAX pala IMAX Theater. Wala, kapat pa din puta diyan. Unsa pa man? Masimto ni ka? Binikol ta. Ladagan kay nagbarong-barong ganit ladas. Nay kasal siguro nila. Oh, dagan kaayo sila. Dagan kaayo sila. Huwag nga yan. So mangita sa may sa mo akong asa gyud may. Basta wala na siya. Ako, meron na akong pinakalas na gustong kainin ngayon. Unsa? Gongcha. Te, inumin yan, te. Hindi yan Ay, kakainin. sorry, Inumin sorry, yan. sorry. Bobo. Mga bobo! Wala ka. Lagay snake, guwapag-guwapo. Mami, sinabon mo ba? Sino ko pa say? Ha? Asa eh? Sinabol mo ba? Wow, nice joke. Sana? Mas maraming tao dito. SM eh. Oy. Sige guys, balik kami, you know. Kapoy kayo ulo kayo magkawid-hawid og mga camera sa cellphone. Basta na siya, balik ako.
Pang tuition mo na, Bi. Beng! Hey, sino jowa mo? Ayun mo. Dun. Oh, alis ka dyan. Sino jowa mo? Puntahan mo, dali. Ayun mo. Jowa na. Aral mo na. Carol! Alo, kaya siya. What? Carol! Guys, 30 minutes na may danay og tao dapit na may mahuman. O, time na yun. Time na daw, bibi. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na sa balls. Ay, ball. Tayo. Tayo. Yo! Right. So guys, taon-taon na mi nakauli, nakapantulog na pod ko. Nakalimot ko, wala man day ko ka-end og vlog dito sa mall kay na-busy ko og pag-uli nami namo na struggle is real jud kaayo, dugay kaayo may nakasakay. Mo wala kay ko naka-vlog, wala na sa utok na i-end ako ang vlog. So karon i-end na akong vlog. Thank you for watching, guys. Na basura. Bye-bye. Thank you for watching.